Human apektuhan sa bagyong Odette ug bagyong Paing ang panginabuhian sa mga mananagat sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 mihatag og 6,500 kilos nga guso propagules aron ilang matanom. Ani ang report. Usa ang barangay Marigondon sa tulo ka mga barangay sa Lapu-Lapu City nga nakadawat og kapin sa 3,000 kilos sa guso propagules gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7. Kay naandam ng daan ang layout diin didto ihigot ang mga guso propagules paspas kining napahimutang sa mga sakop sa Fisher Folk Association sa barangay. Mga empty plastic bottles ug mga foam ang gigamit nila sa layout diin didto ihigot ang propagules sa mga guso. Kung imong tan-awon medyo hugaw o eyesore, apan gipasabot ni Konsehal Bunghanoy nga hayan kung mapahimutang na ang tanang mga propagules, ila na unya kining pangtangtangon aron limpyo usab tan-awon ang dagat. Matod ni Marigondon Barangay Councilor Emmy Bunghanoy nga sa sunod buwan na unta nila gikatakdang i-harvest ang 900 kilos sa guso propagules nga hinatag sa BFAR 7 ug natanom nila magtulo ka buwan na ang nakalabay. Apan tungod sa bagyong Paing, nahanaw ang ilang hinaguan. Busa, gikalipay nila nga nahatagan sila og dugang supply sa guso propagules aron makasugod og pagpananom og balik ang mga mananagat sa ilang barangay. Ang kining design nga ato ang farm nganhi nga guso, pwede ni sila mudaghan man ang kanang gitawag nato og isda nga danggit, no, rabbit fish. Unya adto na dito mudaghan ang isda dinhing dapita. So ato nang gi-open nga makapanagat sila kana nga dili illegal, dili mo gamit og compressor, kana lang traditional nga pamaagi sa pangisda. Gawas sa mga mananagat, ubay-ubay usab sa mga taga Marigondon ang nanginabuhian pinaagi sa island hopping nga inanay ng milagsik pagbalik human gipaluagan ang quarantine protocols. Ug ang gisugdan nga guso farm dili lang magkapadaghan sa mga isda apan makapalambo usab kini sa turismo. Kay kana mga introductory dive, so pwede na mo dadon din kung maka dive tangani nindot kay tan-awon ang kanang vertical formation sa guso. Gawa sa Barangay Marigondon, lakip sa nahatagan og guso propagules sa BFAR 7 ang Barangay Agus ug ang Caubian Island. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.